Maayong hapon, anin ang Butuan on News Update sa Butuan City Public Information Office. Gipaabot sa katawhan ang kamahinungdanon sa revised sanitation code sa Butuan City, pinaagi sa SPICS o sa kainisyatibo sa Sangguniang Panlungsod. May kanaog sa barangay level ang 17th Sangguniang Panlungsod members aron personal nga ipasabot sa mga residente sa barangay Ampayon ug uban pang barangay ang mga bagong palisiya o responsibilidad sa sanitation. Apil usab ang mga barangay health workers ug opisyales sa kalihukan. Gipakusga niini ang partisipasyon sa publiko kay ang maayong health ug sanitation direkta nga nakaapekto sa adlaw-adlaw nga kinabuhi sa pamilya. Pinaagi sa kalihukan giawhag sa city government ang tanan nga komunidad nga paningkamutan nga imintenar ang kalimpyo sa palibot alang sa kahimsog ug proteksyon sa matag pamilya. This is a vital measure that promotes public health, environmental responsibility, and good governance. As your Vice Mayor, I am truly inspired by our continued commitment, labi na kamo ang mga BHW, dili lalim ang inyong trabaho sa pagatimangan sa mga health, mga concerns sa tumatag barangay. And your commitment to building a better Butuan, isa kay nahimong inspirasyon nga ma-improve pa namo ang mga balaod nun diya sa Sangguniang Panlungsod para haom ug tukma sa mga panginahanglanon sa ato mga katawhang Butuanon. Og mo katong update ng adlaw alang sa mga updates, follow the like official Facebook page, Instagram ug subscribe sa YouTube channel sa Butuan City Public Information Office. Ako si Charmaine Awitan. Daghang salamat ug dalaygon ang Dios.